adlaw guys. Ang among target karon adto mi sa baybayon sa Libas. Sa baybayon sa Libas mi guys. Tara, daghan kayo mi sa sakyanan puno gyud daghang mga chikiting, diya sa mga senior. Diya sa si Madam Auring guys. Tara si Madam Auring. Ako na ba nga itong tanaw Okay, dito? ang mga kaway-kaway mo diha. Mga pinata ka buok. Sus, mga 40 siguro may kabuok guys. Kaway, diri. Tara. Igo, mix So, tanaw na mo guys, ug unsay resulta o niya no sa among pagpangaligo. Abot lang ka. So, Samsaw ni dagat. sawm ni dagat sa Alicia. Analigi kas daplen kay tingalig di ka kay bawon mo lamoy. Di ko mo. Kumao kung saan. Sudad mo na. Guys, dara na niya nabot na gimi guys no, pero dili pa bye-bye di pa mi sa ibabaw gamay. Mao ni ang sakay sa amo ang sakyanan guys. Tara, among sakyanan nga karaan guys. Pang dagat ra gining sakyanan na pang darang mga stars nang gawas ng mga gawas na dara si Busing. Daras Madam Auring, kung iyang bana. Okay, daras Imyat, dagdag kaldero. Sa kay suod na na. Sus, dagana. Atay ning sakyanana guys, no? Kurting daghanag suod. Maarang yun taon may tanan. Kurting dagana guys. Anong gamit? Dito na na ibutang sa payag. Lisod kayong agianan guys para sa mga Pero na yung tiil. Day, ayaw pagkuan-kuan day. Kay madumo. So, naabot na gimi sa amo ang sa bye-bye sa Libas guys, no? Diri na dapit sa amo ang. Dool ra kay sa amo ang mga 5 minutes. 5 minutes ang ride ani guys padung sa Libas. Mo ni mga barutong gagmay. Daghan di kayo ning mga bye-bye po diri no. First time pag nako in taong ari guys no. Aritap bagpaduol kuno tas dagat guys no. Tan-awon gyud nato ang ilang dagat. Kung limpyo ba ang ilang dagat guys? Medyo limpyo no. Anak magining mga public nga mga baybayon guys na dili gid ni perfecto. Pero na mga sagbot-sagbot, gagmay, normal lang ni sila guys sa mga public nga baybayon. Tara guys, nindot gyud kayo ang iyang dagat, ang iyang kuan, tubig, tinaw. Yara, tinaw gyud sila guys ang dagat, perting ka tinaw gyud. Tara akong mga kauban guys, so mga silingan, tanan, mga kaparentihan nangaligo sa dagat. Guys, wa pa ni mahubog karon. Pero unya, mahubog na gyud ni ug maglain na sad ang tinai guys. Oh, pagkuha dito win. Aw, nanam ko na dito ba de? Ha? So guys, tara. Si Winnie, nabutan rumbuntaga. Ginoo ko. Nindot yun ang tubig, tinaw.
Nang lugsong ng taga-bukid, guys. Lugsong taga-bukid. Mga gwapa sa yung mga taga-bukid, bukira ra. Ito guys, ang mga babae dire unsay gipangbuhat guys, tara. Nanunggo ang bitaw. Dara di ay, tanawa nanunggo mang isda guys, tara oh. Nga, patay na ra ba? Makaon lang yan kini. Kaya may ribay dire. Oy. Daras. Ang daras kong sihal guys, mao gyud nang unay guys oh. Sihal. Ayaw, para ayaw. Flat. Doya mi Wala pamulit. ka Mga isda oy nga. Mao nang mga hinatag kini ni Madam Esther. Mga hinatag ng isda guys. Naan man hila-hila. Ay. Sige na, mag-duwa kisay mo intra dag duwa. Ah, maura man na akong short oh, balik ba. Natot guys. Sige na, nayaw na po ta. Ikaw beta. Tarang mga gwapa. Oh, sige, TikTok mo diha. Manat. Kasi kawawan, basta ako yung makagwapa yung anak. Dito ko maulaw. Dara, shout out guys sa mga gwapo diha. Diha rin mga gwapa nagpahipi sa libas. Dara guys. O, dara si Madam Lina nagbitbit gapon sa iyang isda nga dako. Dako wa pa gyud ning mahalin. Wapag yun Wapag yun mahalin. mahalin. Why, ganahan mo kaon pa guys. Di mura wa pa sa dagway ikapalit. Aw. It doesn't get better than this. Only a fool to let you go. You got into my head. Am I about to lose myself? When will all of this fade away? Cause I see colors for the first time. I'm starting to realize nothing's ever black and white. And I'm caught up in the first night. Now it doesn't feel right. I'll just have to say goodbye one last time. I know that it's hopeless, but we'll both be fine. Cause nothing's ever black and white. Cause nothing's ever black and white. I don't see the fire in your eyes, wondering what I've done wrong. Those words are kinda hard to find, so I just had to write this song. I don't wanna see you cry again, and no matter how the story ends, I'll always be there for you. Cause I see colors for the first time. I'm starting to realize nothing's ever black and white. And I'm caught up in the first night. Now it doesn't feel right. I'll just have to say goodbye one last time. I know that it's hopeless, but we'll both be fine. Cause nothing's ever black and white. So guys, di man rin mga marites diri guys nga gusto pud sila ba nga maglumpag ka og biskwit guys, no? Kinsa may makauna anig kaon na ay gamay nga rewards guys. Sige. Ready. 1, 2, 3, go! Tubang sa kamera. Ang Jerlyn mo. Gitingog man Jerlyn.
So guys, murag maginahinay may pamauli guys kay mura magipangkapoy na. Ipangkapoy na ang mga tao guys. So guys, murag maura to ang amuang ipakita rong adlaw guys no kung kinsa may kanang ganahan nga nitan-aw aning among video guys. Please like, share and comment sa YouTube channel ni Madam Kislat. O salamat kaayo sa tanan nga nananaw aning amuhang video karon. O thank you for your support and thank you for watching. Bye.